Ingon sa Ginoo ako pagkagabi, kay nagabalik-balik na lang ko sa agi. Wala ko nasayod kung unsay angay buhaton. Mubalik ba ko, muhunong ba ko, umupadayon. Ingon sa kakuyapon, naku sa kakulba. Kay ba sige binuangan ko sa agta. Kung mulantaw ko sa unahan, wa ko'y makitaan. Bisag nagpurog ang tuhod ni sutoy kog dagan. Nabuntog na pangga sayan ng pagyud ko na hapla. Nag-antos sa haplos na pango sa siging kadagma. Misinggit ko kabang apan, way nakadungo. Hangtod na nawala na gyud ang akong tingog. Abi kog mamatay na ko atong higayuna. Tungod sa kaputas naglisod ko ginhawa. Ang akong duha ka tiil mura nagnabali. Kung ako mo siya git mo sitlit sad ang akong ihi. Unya kalit may nipunal na kuuunlan. Ngunit idapura di ay ang tanan. Ang iyahang mister na buang sa skater. Buntag uto hapon magduwa sa cellphone. Ug kung di malason, dinalayhan mukaon. Kung iyang samukon, labi nagsuguon, siya ang awayon. Kung makadaog na sa iskatir, malipay yun iyang mister. Daog gamay pero dakok pildi, pirmira yun alakansi. Di yun makabawi, puhunan na lugi. Wala yun ni tagam, bisan og pildihan. Ni cash in og 10,000, kay mo bawi sa scatter. Usara ka adlaw ang 10,000 na hanaw, kaon na lagbahaw. Kung makadaog na sa iskatir, malipay yun iyang mister. Daog gamay pero dakok pildi, pirmira yun alakansi. Ang iyahang mister sa lindig ni Inter, inutang nga kwarta sa scatter gipusta. Buntag o gabi, sigira o kapildi. Tungod sa iskatir ang iyahang mister, ang brief wa na'y garter. Tungod sa iskatir ang iyahang mister, ang brief wa na'y garter. May mansyon akong gitukod dito sa tunga sa lungsod. Ang atop ug ang haligi gibutangan og CCTV. Ug ang gamay na kong negosyo mo ginansyag pila ka libo. May 5 ko ka mga auto girigalo sa akong lolo. Kung ang adlaw mo salok kagabi, undayon mo tikiyo. Dalira ko nga katugon, kay bugnaw kaayong aircon. Inig-abot sa kaadlawon mo, alarm ang akong cellphone. Oras nas akong pagbangon mo, timo dayon og litsyon. Ug dayon ako nagninyo nga minyoon nga tinuyo. Kang mami kadto nga hangyo, kang daddy usab nga sugo. Ang tinuyong kaminyoon ginikanan maoy agdon, kay ilahamang desisyon sila rasap ang pagkasuhon.
Ang kasal na mo nga bungga nag-ihaw kung kabaw uba kadagkong tawong mga bisita. Ang sponsor mga artista, ukay kami kinasal na naluoy kus akong asawa kay pag human sa among honeymoon uska si manang wa kabangon.